Nailhan dayon ang suspect nga miransak og nangawat sa opisina sa wala na nganli nga usa ka security agency sa MacArthur Highway, Matina, Davao City tungod sa CCTV. Sumala ni Police Major Maria Teresita Gaspan, ang commander sa MAA Police Station 16. Pasado las 6 kagabi, Nobyembre 24, giransak sa suspect ang opisina ug gikawat ang 5 ka mga 9mm pistol. Naglusad dayon og hot pursuit operation ang mga pulis sa MAA human madawat ang report. Ug pagka alas 9 kagabi, nasikop ang suspect sa ilang balay nga giila sa mga pulis nga si Randy Echavia Lim, residente sa Leon Garcia, Agdauning syudad. Ug nabawi ang 4 ka pistula, samtang ang usa ka pistula na recover bandang alas 2 kaganihang kaadlawon sa balay sa inahan sa laing suspect nga giila sa mga pulis nga si Robert Villabas Oliveros nga residente sa nesgutang lugar. Kung yatuan na mo mismo dito sa ilang animalay o fortunately, positive pa na kuhan o nakuha din nato sa iyang possession ang upat ka Norinco o 9mm caliber. O ang isa sa iyang mga kauban na kasibat, mao na padayon na nga ito ang pagpagkita o apil nato siya sa kaso. O padayon pa nato nga i-investigahan sa pang ilang mga kauban sa pagkakaroon. So, i-prepare na ito ang pag-file sa kaso sa robbery, ransack o kaning violation sa RA 10951. So, appeal po na ito ikagawa ng inahan nga o obstruction of justice katong inahan sa nakakuspitado. Napriso na ang suspect nga si Lim, samtang ang laing suspect nga wala pa igkita ug ang inahan niini apil sa kasuhan sa mga pulis. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.